Good morning! Siargao, maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang magandang umaga mga ka-Siargao. Ania na sabta sa laing edisyon sa itong programa, Siargao TV News, para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayra dini na sa isla sa Siargao sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caragan, o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Maayong buntag, mga ka-Siargao! Good morning usab sa atong mga healthcare workers og frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag po, magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og ang Dinagat Islands. Maayong buntag po, lakip na usab ang mga kasikbit ng mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Maayong buntag mga ka-Siargao. Good morning sa atong mga viewers, commenters, reactors karon. Salamat po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning Kuya G and to all Surigao non. Keep safe everyone watching from Lancaster, Philippines. Have a nice weekend. Gikan na kan Sir Jake Bolido. Good morning, gikan na kan Sir Lucas Ibalya. Good morning Kuya G, gikan na kan Jin Ray Diguinyo. Salamat po, good morning. Maayong buntag kaninyong tanan. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao, atong pag-asayron karon ang kahimtang sa panahon. Dinaagi na ni Alzar Aurelio, gikan mismo sa DOST Pag-asa. Good morning, Alzar! Magandang umaga po sa inyo lahat. Narito ang ating update sa Bagyong Krising. Patuloy na umihina ang Bagyong Krising habang binabaybay ang Mindanao. Kaninang alas 4 ng madaling araw, huling namataan ang sentro ng Bagyong Krising nasa vicinity ng Kapalong, Davao del Norte. Ngayon po, ang lakas ng hangin ng taglay ng bagyo ay umaabot sa 45 km per hour, samantala ang pagbugso ng hangin ay umaabot sa 75 km per hour. Inaasahan po natin ang pagkilos ng bagyo ay west-northwest. Mabagal ang pagkilos ng bagyo nito. Narito ang mga lugar po nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal No. 1. Ang mga lugar po ay southeastern portion ng Negros Oriental, Siquijor, southern portion ng Surigao del Sur, central and southern portion ng Agusan del Sur, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, northern portion ng Cotabato, northern portion ng Maguindanao, Llano del Norte, Llano del Sur, Misamis Occidental, Bukidnon, central at western portion ng Misamis Oriental, northern eastern o northeastern portion ng Zamboanga del Sur at northeastern portion ng Zamboanga del Norte. Ang mga lugar po ng akin nabanggit ay makakaranas ng mga pag-ulan at may kasamang pagbugso ng hangin. Sa ating forecast wrap para sa Bagyong Krising, bukas ng madaling araw, Sabado, May 15, ay ang sentro ng Bagyong Krising ay nasa Sulusi, kung saan ang layo nito ay nasa 180 kilometers west ng Dumaguete City, Negros Oriental. At yung makikita na panatili o inaasahan natin mapanatili ang kanyang kategoryang tropical depression. Pagdating po ng Sunday ng madaling araw, May 16, patuloy itong kikilos January westward at inaasahan po natin na hihina ang bagyo at sa araw na yon magiging low pressure area ang bagyong Krising. Kung saan ang layo nito ay nasa 255 kilometers kanluran ng Puerto Princesa, Palawan. So ano pong inaasahan po natin? Bagamat humina ang Bagyong Krising, minasan pa rin tayo na light to moderate with at times heavy rains sa Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, Cotabato, Maguindanao, Bukidnon,
Lanao del Norte, Lanao del Sur, Misamis Occidental, Zamboanga del Sur, at kasama na rin ang northern portion ng Zamboanga del Norte. Dahil sa may malakas at malakas na pag-ulan o matagal ang pag-ulan, may posibilidad na magkaroon ng pagbaha at pagunang lupa sa mga nabanggit kong mga lugar. At sa, dahil dito, mula sa PAGASA Regional Services Division, kung saan ay mag-i-issue po ng heavy rainfall warning o local thunderstorm warning kung kinakailangan. O inaasa ating pagkilos at yung lakas ng bagyo, patuloy itong kikilos westward o west-northwestward at patuloy niyang baibabayin ang Mindanao bago ito makarating sa Sulusi mamayang gabi. Inaasahan po natin na ayon sa ating forecast track, inaasahan po natin dadaan sa Palawan bukas pa po o sa araw ng Sabado. At inaasahan po natin na hihina ang bagyong Krising bago o during landfall sa Palawan kung saan magiging low pressure area. So po, ito po ang ating latest sa ating update sa bagyong Krising. Ang susunod pong ating press briefing, mamaya pong 11 o'clock ng umaga. Maraming pong salamat. Okay na mga ka-Siargao, ang latest updates nato karon sa kaimtang sa panahon. Mga ka-Siargao, kabay na ana ang biyahe sa Siargao kagahapong adlaw suspendido. Apan karon lifted na mga ka-Siargao. Gisuspinde kagahapong adlaw sa Philippine Coast Guard Station Siargao ang mga biyahe sa mga sakayang pandagat kagahapong adlaw mga ka-Siargao. Base na sa report sa PAGASA, apan karon mga ka-Siargao, as of 4 a.m. sa buntag, lifted na o giwala na ang suspension sa mga biyahe sa sakayang pandagat. Okay na, latest update sa mga ka-Siargao, labi na sa biyahe sa atong mga sakayang pandagat. Lifted na mga ka-Siargao, kay wala na may signal. Warning signal din hina sa atong isla sa Siargao. So padayo ng biyahe mga ka-Siargao o maglikay lamang kita sa mga kadaot mga ka-Siargao, hinahinay lamang mga ka-Siargao din na sa atong pagalawig sa kadagatan. Good morning Kuya G, amping kau kanuna, gikan na kang Christian Angelo Lugagay. Salamat po. Good morning Kuya G, good morning Siargao, gikan na kang Jules Gerhen. Salamat Sir Jules, good morning kanimo din na. Good morning Kuya G, gikan na kang Christel May Sumando. Good morning Kuya G, good morning Siargao, belated happy 82nd birthday Tatay Roberto Tesado, gikan na kang Ma'am Kath Kath. Good morning General Luna, gikan na kang Sir Bingel Selvosa, salamat sir. Good morning Kuya G, salamat sa lahat ng mga balik Islam ng Siargao Island and belated Eid al Fitr Mubarak. Thank you, gikan na kang Ma'am Miranda Esmael. Salamat po. Thank you po og happy and mubarak po sa tanang natong kaigsuunan nga mga Muslim. Salamat po, good morning. Mayong buntag kaninyong tanan. Samtang mga ka-Siargao, dili ta maglangan. Atong pagasayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita dinhi na sa tong programa. Clean up drive sa Punyas Lake o Kangkangon Island gihimo sa San Benito Tourism Office. Nagpahigayon kagapong adlaw mga ka-Siargao og cleanup drive sa San Benito Tourism Office dito na sa Punyas Lake og Kangkangon Island sakop sa munisipalidad sa San Benito. Sumala pa kini ang usa sa misyon sa maong opisina aron na ang mga tourism sites sa maong lungsod adunay clean and green tourism sites mga ka-Siargao alang na sa mga locals og mga bisita. Congratulations po ilabi na sa gipahigayon sa cleanup drive sa maong munisipalidad.
Good morning, Kuya G. Gika na ka, Ma'am Cristel May Rojas Sumando. Salamat, ma'am. Good morning and happy watching to Prince J.M. Rivera and kang Sir Randy Archaga Santisa. Salamat, Sir Randy. Good morning kanimo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, AstraZeneca vaccines miabot na sa munisipalidad sa Dapa. Miabot na kagahapong adlaw mga kasyargaw ang dugang nga mga bakuna gikan sa Department of Health na sayran nga ang maong miabot nga mga bakuna mao ang AstraZeneca vaccines din hina sa atong munisipalidad sa Dapa. Kini alang na sa mga A3 priority groups din hina sa atong munisipalidad. Samtang ang tanang mga A1 priority o mga healthcare workers diri na sa atong munisipalidad mga kasyargaw fully vaccinated na. Good morning, Kuya G. Gika na ka, Ma'am Jaya Golok, Komandante. Salamat po. Good morning. Maayong buntag. Happy viewing po kaninyong tanan. Maayong buntag, Kuya G. Amping kanuna. Gika na ka, Sir R.R. Oka. Good morning, Kuya G. Gika na ka, Ma'am Rosana Petalio Penera. Good morning po. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa atong programa. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, granular lockdown ipatuman sa porsyon sa Purok 3, Barangay Consuelo, General Luna. Epektibo kagahapong adlawa alas 5 sa hapon ang porsyon sa Purok 3, Barangay Consuelo, General Luna, gipailalom sa granular lockdown sulod sa 5 kaadlaw base na sa Executive Order Number 033 Series of 2021 nga gipakanaog ni Mayor o General Luna Mayor Cecilia Rosellon base na sa rekomendasyon sa Municipal Interagency Task Force atol kini sa gipahigayong emergency meeting nga gipahigayon kagahapong adlaw sa buntag. Sa pagkakaron, ang Barangay Consuelo adunay 4 ka RT-PCR confirmed positive cases of antigen positive cases. Lakip ang mga RHU medical workers nga nagpuyo sa maong purok. Ang maong lugar, istriktong ipatuman ang quarantine protocols. Ipatuman na usab ang strict movement restrictions sa ubang parte sa maong barangay. Bawal ang mga mass gatherings o obserbaran ang paggamit sa face mask, face shield, social distancing. Ang maong granular lockdown, posible pang ma-extend o ang coverage mapalapad pa, magdepende mga kasyargaw sa sitwasyon karon dito na sa maong barangay, ilabi na dito sa maong purok mga kasyargaw. Mao ka na mga kasyargaw, ang latest updates nato karon, ilabi na dito na sa munisipalidad sa General Luna. Ilabi na dito mga kasyargaw sa Purok 3, Barangay Consuelo. Mga kasyargaw, ingat po kitang tanan. Mga kasyargaw. Good morning pa, shout out. Good morning, Kuya G. From Manila, gikan na kang Ma'am Rosalina Balagon Batak. Salamat po, good morning. Good morning, Kuya G. Good morning, Barangay Tawin-Tawin. Gikan na kang Adeline Tuzon sa Abedra. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pa shout out, Crisologo Family Purok 3, Consuelo. Gikan na kang Miss Ann Sanchez. Salamat po. Good morning, Kuya G. Pa shout out ko sa ako mga anak, Samantha, Ezekiel, James, o Joshua. Salamat po. Gikan na ka, Ma'am Che Gabutero o sa tanang taga Cambasac. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao TV. Stay safe, Kuya G. Gikan na ka, Ma'am Baby Ruth Lanzadera. Salamat, ma'am. Good morning. Maayong buntag. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sa atong mga balita, ang atong isdang Siargao noon, dali atong hisgutan karon nga portion o segment mga kasyargaw ang isda sa Siargao. Marine reserves, unsa ini, unsa ang nagpalayo ni ini, kung unsa ang proseso ni ini. Atong pagkasayron karon sa atong isda sa Siargao TV nga segment. Uma
man nga masayran nato mga kasyargaw ang mga kaimportante sa pag-establisar sa mga marine protected areas o mga no-take zones sa matag munisipalidad diri na sa atong isla sa Siargao o sa laing bahin sa Pilipinas o ang hingpit nga pagbantay niini o ang pakigsayod sa mga epekto sa climate change sa atong kadagatan o kinaiyahan karon atong pag-asayron kung unsa bagayod ang mga marine reserves o pagpasabot niini unsa ang siyensya sulod niini kung giunsa kinigimugna unsa nga mga proseso ang kinahanglan o unsa ang maitabang niini sa katawhan aron makabot nato ang the ocean we want. Atong pagatanawon og paminawon karon mga kasyargaw, ang dugang detalye may tungod na ni ini mga kasyargaw. Aron mulahutay ang atong panagatan, kinahanglan ibalansay nato ang pagprotektar sa mga recursos o mga panginahanglan sa mga tao nga nagsalig ni ini. Pinaagi sa pagsusi kung asang mga dapit sa kadagatan, mas daghan ang makuhang isda kung protektahan kini. Dayon ang hagon ang mga tao sa pagsunod sa malahutayong pagpanagat. Subay sa siyensya, ang pagsabot sa lihok sa mga isda sa kadagatan mao yawi sa kalampusan niining maong strategiya. Atong ipananglitan ang maya-maya. Ang hamtong ng mga maya-maya nagpuyo sa mga kagasangan diin ang ilang pagkaon ang gagmay ng mga isda. Dinhi usab sila mangitlog o magyagyag. Inigkapusa sa ilang mga itlog ang mga similya madala sa sulog ngadto sa lawod ug maanod kini ngadto sa mas layong dapit o madala pagbalik kung disa sila nayagyag. Ang mga mahabiling buhi nga similya mupuyo sa kabakhawan ug kalusayan nga pulianan sa mga batanong isda. Dinhi sila mudako dayon mobalik sila sa kagasangan nga ilang puluyan hangtod sa ilang pagkatigulang. Maong akong buot nato nga mulahutay ang populasyon sa maya-maya, kinahanglan natong protektahan ang tanang mga puloy-anan nga nagsuporta kanila sa ilang tibuok kinabuhi. Ang mga habitat dili lamang puloy-anan sa mga isda. Ang kabakhawan, kalusayan ug kagasangan na nalipod usab batok sa mga kusog nga balod ug mga epekto sa climate change. Ang mga santuwaryo na pamatud-an nga strategiya sa pagprotektar sa mga isda ug mga kritikal nga mga habitat. Kini mga no-take zones, buot ipasabot, ginadili ang pagpanagat. Ang mga sangtuaryo, mga lugar diin mudagko o musanay ang mga isda. Hangtod sila moawas, ngadto sa mga lugar panagatan, nga mahimong dumalaon, aron hingpit nga makabenepisyo ang tanan. Apan ang tinagsa lamang ng mga sangtuaryo dili igo, kay ang mga similya, lagyong distansya man ang maabot. Aron maprotektahan ang tanang habitat nga gikinahanglan sa mga isda, kinahanglan kita maghimo og network sa mga sangtuaryo o MPA. Unsaon kini paghimo? Una, atong susihon kung unsang mga klaseng isda ang importante sa komunidad isip pagkaon og panginabuhian. Mao kini ang ipriyoridad nga maprotektahan. Dayon atong imapa ang mga puloy-anan o habitat sa mao mga isda. Ug atong bana-banaon gamit ang larval dispersal model sa computer kung asa moabot ang mga similya, asa giyagyag, asa madala sa sulog, ug asa sila permanente nga mupuyo. Kining model sa pagkatag sa mga similya magtudlo usab sa koneksyon sa mga isda nga gitawag og connectivity. Mas maayong ipriyoridad ang mga area nga taas og connectivity. Maokini ang mga nagdawat o mga similya gikan sa daghang lugar ug naghatag usab ngadto sa daghang lugar panagatan. Mas dako ang potensyal nga mudaghan ang mga isda sa mga lugar nga taas ang connectivity ug mas dali sila maulian gikan sa mga daotang epekto sa mga kalihukan sa mga tao ug sa climate change. Kung adunay igong impormasyon sa connectivity sa mga habitat, makarekomendar ang mga siyentista kung asang mga lugar ang angay protektahan. Dayon ikonsulta kini sa mga komunidad. Pinaagi niini malatid ang saktong lugar sa mga sangtuaryo, nagibalanse ang proteksyon sa isda ug mga habitat ug mga panginahanglan sa mga mananagat ug ilang mga pamilya. Human makadesisyon ang komunidad kung asa ang angay proteksyonan, mabanabana sa larval dispersal models ang potensyal nga pagdaghan sa isda sa ilang kadagatan.
So more protected areas, more fish stocks, no? Kaya gusto kong punin siya sa itong breeding ground. Then starting to grow. Different MPA has different integrity. The other MPA might be a source or the other MPA might be a sink of fish larvae. So the connectivity within this MPA provides more fish or more resources. Aside from that, a well-managed MPA is a proven method in mitigating climate change. Sa kinatibukan, ang mga network sa mga MPA o managed access areas makapalig-on sa tibuok ekosistema. Lakip na ang mga habitat, isda o mga tao nga nagsalig kanila. Kung maayo ang pagdumala, kining estratehiya maghatag og kagayunan sa mga komunidad sa pagbalanse tali sa proteksyon o produksyon sa panginahanglan karon ug sa kaugmaon. Ito mga kasyarga, ang latest nato nga updates ilabi na karon sa giunsa or unsaon nato ang mga marine reserves mga kasyarga, unsa ang science behind niini mga kasyarga og unsa kitang mga katawhan makatabang og makabenepisyo sa mga marine reserves mga kasyarga. Atol kini mga kasyarga nga mga segment nato pag sa ulog sa Ocean Month, mga kasyargao. Good morning po, maayong buntag. Ako na latest update sa atong programa, sa atong tema o sa atong segment nga isda sa Siargao TV o ang isdang Siargao noon. Dali, atong hisgutan karon. Salamat po, good morning, maayong buntag. Kaninyong tanan, mga kasyargao. Good morning po, maayong buntag. Ma-shoutout Kuya G. Sumando Family. Gikan na sa Barangay San Roque Pilar. Gikan na ka Ma'am Cristel Rojas Sumando. Salamat po. Good morning, Siargao. Ilabi na sa San Benito. Ano? Gikan na kan Sir Roldan Sumando. Good morning, Kuya G. Good morning, Epi Bliss Resort. Malinaw area. Gikan na ka Ma'am Antoinette Roma Paler. Salamat po. Good morning. Good morning, Kuya G. I'm watching from Barangay Libertad, General Luna, Siargao Island. Gikan na ka Ma'am Cherry Blancada Alcala Gloria. Salamat po. Good morning. Maayong buntag. Kaninyong tanan, mga Siargao. Good morning, Kuya G. Stay safe tang tanan, mga kasyargao. Amping. Gika na ka, Ma'am Lucy Gonzalez. Salamat, ma'am. Good morning. Kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, senior citizens sa Santa Monica, 71 out of 84 na ang nabakunahan. Mayabot na sa 71 ka mga senior citizens ang nabakunahan na sa munisipalidad sa Santa Monica. Tali na sa 84 ka doses nga nadawat sa maong RHU. Gikan na sa Department of Health. Nasairan nga 13 na lamang ka doses ang nabilin o kini posibleng mahatag sa mga senior citizen nga interesadong magpabakuna. Gilauman sa maong RHU nga makapabakuna na ang katawhang sa paunon aron na makabot ang herd immunity niini. Magtinabangay sa tanan kontra COVID-19. Good morning, Sergi. Good morning, Kan Sofia Emmanuel Lansin Ibalya og Evelyn Lansin Ibalya. Gikan na ka, Sir Butchoy. Salamat, Sir Butchoy. Good morning. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa atong mga balita karon. Surigao del Norte Emergency Provincial IATF Meeting. Gipahigayon. Gipahigayon kagahapong adlaw mga kasyargao sa ang Emergency Provincial Interagency Task Force Meeting. Atol na sa COVID-19 situation karon sa atong probinsya Surigao del Norte. Kini, uban ang mga mayores sa tanang munisipalidad. Naisigutan sa maong meeting, mao ang kahimtang sa mga kaso sa COVID-19 sa Surigao del Norte na sumala pa alarming na gayod. Samtang ang Provincial Health Officer nga si Dr. Arlene Filizarda may kumpirmar
nga sulod lamang sa usa ka semana. Grabe na ang pagtaas sa kaso nga moabot na sa kinatibuk-ang 145 kabuok ang active cases karon. Sa 145 ka total active cases mga kasyargao, 61 niini gikan na sa Surigao City, 70 ang sa mainland municipalities og 14 sa Surigao Island. Moabot sab sa 1,440 ang total confirmed cases sa tibuok probinsya. 1,205 na ang naka-recover o 97 na ang total deaths. Pinakadaghan nga nangamatay sa syudad ang mga kasyargao adunay 56 kabuok o 41 usab sa kamunisipyuhan gikan na sa pagsugod sa pandemya. Tumala pa nga sa Surigao City ang pinakahataas o sige ang pagsaka sa mga kaso sa milabay nga lima kaadlaw. Samtang gipaklaro sa Provincial Health Office sa pagkumpirmar sa DOH-13 na wala pa'y na-detect nga bagong variant sa COVID-19 sa tibuok probinsya. Samtang ang hinungdan sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa atong probinsya Surigao del Norte tungod na sa wala na pagsunod sa mga safety health protocol sa mga residente o nagkumpiyansa na mga kasyargao. Ang pagtaas usab sa mga kaso sa kalungsuran o sana ang lungsod sa season nga dunay daghan nga nagpositibo tungod na sa pipila ka mga empleyado nga walay sintomas nga maoy nakatapon usab sa mga kapamilya o mga kaibanan niini. Hinuon gihimo na ang mga pag-isolate o pag-quarantine testing sa tanang close contacts taga pasirad-an na mga kasyargao ang mga opisina sa og munisipyo sa season tungod na sa kadaghan sa mga empleyado nga natapnan sa COVID-19. Samtang mga kasyargao nakakanat na usabon mikanat na sa 12 ka barangay sa syudad sa Surigao City ang mga bagong kaso o napuno na ang facility quarantine sa syudad ilabi na dito na sa barangay Bonifacio. Gikatakda usab nga magtigom ang mga opisyal sa maong syudad mga kasyargao sa Surigao City para na marespondihan ang kalit nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 mga kasyargao. Samtang mga kasyargao gikaingon ni Vice Governor Jid Gokyangki nga kinahanglan gayod nga mutabang sab ang mga LGU officials labi na sa mga barangay officials nga sa pagpahimangno sa mga residente nga mosunod gayod sa health protocols o dinhi na matanto pa kun pulis ang saligan niini. Samtang giahoghag o giauhag ang kapulisan nga istriktohon na pagayod ang pag-implementar sa mga ordinansa adunay kalabutan sa health protocols o dakpon ang mga malapason. Samtang mga kasyargao, ang vaccination rollout sa atong panggamhanan inahanglan ang dugang pang pagpasabot sa tanang kaimportante nga proteksyon o gahangtod na sa mabakunahan kini mga kasyargao. Samtang gikatagda nga mo pagawas o bag-ong kamanduan ang probinsya Surigao del Norte sa pagpagawas ng Governor Lalo Matugas para na sa istrikto pagayot na pagpatuman sa mga health protocols, lakip ang pagpahimutang balik sa mga checkpoints mga kasyargao. Samtang obserbaran sulod sa usa ka semana ang mga implementasyon sa health protocols o kung daon pa'y o aduna pa'y mga pagtaas sa mga kaso at deser pa ipasaka ang quarantine classifications o posibleng mahitabo ang pagpahimutang na usab sa MGCQ nga na sa MECQ o mas taas na mga restrictions mga kasyargao. Adunay usa ka semana nga giingon pa na pag-obserbar kung musaka pa ba o dili na mga kasyargao ang COVID-19. Kaya ang desisyon magdepende sa maong pag-obserbar mga kasyargao. Sa mga latest updates karon dini na sa atong probinsya Surigao del Norte. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargao. Good morning Kuya Gi, pa-shoutout sa nanay Lita at tatay ko gikan Kananan from Manila. Good morning Sir G, good morning Kan Sofia Emmanuel Ibanya. Salamat sir og kang Ma'am Angelita Crisologo. Salamat po, good morning. Good morning Kuya Gi, paki good morning ako kay Sir Allen NGO as Allen Ngo nga nag-init og tubig. Salamat gikan na sa iya mga borders, gikan na kang
Muhaymin at Kalani. Salamat po. Good morning. Good morning sa mga taga Bongo. Giga na ka sa Roldan, Sumando. Shoutout Kuya G, diri na sa Barangay Caridad o sa Family Antipasado. God bless po. Salamat, salamat, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita, engkwentro tali sa NPA o Army na itabo sa Motor Pool tubod Surigao del Norte. Patay ang usa ka high-ranking personality sa New People's Army Communist Terrorist Group atol sa engkwentro tali na sa iyang grupo o sa mga sakop sa 38th Infantry Battalion Philippine Army sa Bukirang Bahin sa Sitio Pangaping Barangay Motor Pool tubod Surigao del Norte. Mga kasyargao ni atong ni Aging Adlaw, giila ang namatay sa iyang mga kanhing kaubanan nga si Christopher John Trogillo alias Croquis o Ajit, usa ka political instructor sa Sandatahang Unit Propaganda Platoon 16C2 Guerrilla Front 16 Northeastern Mindanao Regional Committee, ubos sa pagdumala ni Albert Castañeda o alias JD. Mga kasyargaw, nasairan nga adiser ang engkwentro, nakadawat ang tropa sa militar og reports gikan na sa mga residente kalabot na sa presensya sa maong mga communist terrorist sa nasangpit nga lugar, hinungdan sa ilang gilusan nga combat patrol. Pag-abot nila sa maong lugar, ilang nag-agbat ang maong grupo nga nag-okupa sa heavily fortified temporary encampment nga dunay mga fungi sticks o improvised explosive device kansa gipangbutang ila palibot sa temporary encampment. Nakaengkwentro nila ang gibanabanang 15 ka mga rebelde sulod sa 15 nga doon sa 25 minutos ang tod nga nanibat ang mga rebelde resulta sa pagka-recover sa ilang kampo. Dunay naigo sa mga rebelde gawa sa namatay base na usab sa lama sa dugo sa lugar nga ilang giagian sa pag-sibat sa maong mga rebelde na matan. Ang patayang lawas sa rebelde dihang gisugid na sa militar ang ilang gisibatan sa na-recover nga oga na-recover ang dala ni ini nga usa ka 9mm caliber pistol nga dunay magazine oga dunay sulod nga mga buhing bala o ubay-ubay usab ang mga war materials nga na-recover sama sa mga buhing bala sa managlahing kalibre sa armas, mga personal nga mga gamit pagkaon, 5 ka belongings jungle pack, 12 ka mga makeshift tent, mga subversibong, mga dokumento. Good morning, taga Consuelo GM. Happy fiesta dito na kang Sir Ramon Ritz Chog Dolgime. Pagkabiling walay fiesta nga may tabo, sir. Kaya doon na may ipakanaog karon nga executive order nga magpailalom sa granular lockdown sa Porok 3, Barangay Consuelo, General Luna. Salamat po. Good morning. Mayong buntag. Happy viewing po kaninyong tanan. Shout out Kuya G diri sa Barangay Caridad. Salamat, salamat. Diyan na ka Ma'am Jean Antipasado. Good morning Kuya G. Kuya G, pa-shoutout Prince Fuel Station. Diyan na sa Barangay Sayak, Kangkohoy, Bagakay, Santo Niño, Burgos, Abad. O diyan na sa duha ka branch sa Dapa, sa lungsod sa Del Carmen, sa may kilometro 1, poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Diyan na ka Ma'am Marilu Pobe. Salamat Ma'am. Good morning po Kuya G. Shoutout po sa taga Burgos, Virtudes Family. Diyan na ka Ma'am Geraldine Sedihana. Salamat po. Salamat, salamat usab. Mga kasyagaw, samtang sa laing bahin sa itong mga balita karon. Kanhing Dinagat Island Congressman Ruben Ecleo Jr. mihalin na sa kalibutan. Gikasubo karon sa katawhan sa Dinagat Island human nga gikumpirma nga mihalin na sa kalibutan ang leader sa Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated kon PBMA o kanhing Dinagat Island representative na si Grandmaster Ruben Ecleo Jr. kinsa namatay tungod na sa liver cirrhosis, kidney failures o uban pa
mga kasyargaw. Sa kasamtangan, wala pa hisayri kung asa ipahilo na ang batayang lawas sa giilang leader sa PBMA. Una nang gikumpirma ni National Bilibid Prison nga o sa Bilibid Prison nga tulo ka adlaw og tulo ka gabi na na-admit si Cleo sa doktor sa Village General Hospital sa Taguig City tungod na sa sakit sa atay. Padumdumang si Cleo gidakop niadtong Hunyo tuig 2020 sa probinsya sa Pampanga human gitudlo nga mipatay sa iyang kaugalingong asawa si Alona Bacolod de Cleo niadtong Enero 5 tuig 2002 mga kasyargaw. Salamat po. Good morning Kuya Jinky, ka na ka Ma'am Kimberly Bosito Sulapas. Salamat po. Good morning. Speaking of Sulapas, good morning Ma'am Fe Sulapas. Shout out kayo po din na. Salamat po. Salamat sa inyong pag-tok din nila sa itong programa. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, ang atong latest updates sa COVID-19 sa Caraga Region. Ang Caraga Region mga kasyargaw nakatala og dugang nga 170 new confirmed COVID-19 positive cases atol sa kagahapon nga updates mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw 31 ang naitala nga naka-recover, samtang 7 ang nangamatay mga kasyargaw. Sa kinatibukan 11,187 na ang COVID-19 cases sa Caraga, 1,347 ang anagi hapon sa isolation, 9,467 na ang naka-recover, samtang ang nangamatay, miabot na sa 373 kabuok. Samtang naitala usab sa Surigao del Norte ang mga dugang nga mga COVID-19 cases maong mipahigayon kaghapong adlaw og emergency IATF meeting. Sa season naitala ang 13 kabuok, sa mainit 4, sa General Luna 3, sa Claver 3, sa Higaki 3, sa Taganaan 3 ang nadugang, sa Bakwag usa mga kasyargaw, sa San Francisco usa og sa Malimuno usa mga kasyargaw, sa Burgos 2 kabuok ang naitala nga dugang nga COVID-19 cases mga kasyargaw, base na sa report kagahapong adlaw sa Department of Health Caraga. Mao na ang latest updates nato karon mga kasyargaw sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Pa-shoutout ako sa Busito family at Sulapas family. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita karon mga kasyargaw, tabang sa mga Pilipino sa Israel, gisiguro. Gisiguro karon ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque mga kasyargaw nga andam ang gobyerno nga maghatag og tabang sa mga Pilipino sa Israel sama sa repatriation niini kon ugaling mas mo grabe pa ang sitwasyon sa mga lugar og sa mga apektado niini. Atong paminawon ang pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Alam niyo pong sanay na ang ating mga embahada at ang ating OWA sa mga pumuputok na gulo sa iba't ibang parte ng daigdig kung saan meron tayong mga kababayan. Mayorya sa kanila ay nagtatrabaho bilang OFW. Alam na po ng ating embahada doon kung ano mga posibleng mga pangyayari. So hinahanda na po yung posibleng repatriation. Hinahanda at binibigyan na po sila ng warning na kung po pwede po ay yun nga po mag-ingat dahil dito sa mga pag-iinit na mga pangyayari dyan sa Israel at sa occupied territory. No? At ang gobyerno naman po natin, kung talagang kakailanganin, siyempre po, susunduin natin ating mga kababayan kung talagang kinakailangan at kung gusto po talaga nila. Siyempre po, ang naging posisyon din ng DFA, sana po malutas na sa mapapayapang paraan itong tensyon na nangyayari po dyan sa gitnang silangan. Mga kasyargaw, ang latest updates karon, ilabi na sa nahitabong mga dili maayo dito na sa Israel. Mga kasyargaw, ilabi na sa itong mga Pilipino, ingat-ingat po kitang tanan, ilabi na sa itong mga OFW. Kung ugaling, mograbi mang ang maong mga sitwasyon din ha, willing mga kasyargaw, ang atong gobyerno nga kuhaon kamo magpahigayon og repatriation flights mga kasyargaw.
para na kaninyong mga OFW. Salamat po. Good morning! Samtang mga kasyagaw ang ating COVID-19 updates sa Tibok Nasod, Pilipinas. Ang atong Nasod, Pilipinas, mga kasyagaw, doon na kinatibok ang 1,124,724 ka-COVID-19 cases. Kagahapong adlaw na dungagan kini og 6,385. Maong ang active cases karon sa tibok Pilipinas, 55,260 na. Samtang ang naka-recover, 1,050,643 na, mga kasyagaw. Ang mga nangamatay, anana sa 18,821. Good morning, Kuya G. Gika na kang Ma'am Tiffany Borja. Salamat, Ma'am Tiffany. Good morning kanimo din na. Og sa tanang viewers, commenters, reactors, salamat po sa inyong pagsuporta din na sa atong programa. Good morning po sa tanan. Happy, happy viewing po sa tanan. Din na lamang kukutob, mga kasyargaw. Hangto sa sunod na doon nga panag-uban din na sa itong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay na itong masayaran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa Tibok Nasod, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa Tibok Kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Maingon ka ninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag ka natong tanan. Stay safe, mga kasyargaw. Hashtag Siargao TV.